Kaya adlaw mga kamari ug kapare no, welcome back again sa ato ang video din sa Parimani YouTube channel. Karong adlaw adlong Domingo, mao na gyud ning panahon na muhatag tag gamay grasya no. Kaya panahon man ron ni Lord Domingo. Muhatag po tag gamay grasya. Kay mao maning atag ni Mysterious Girl no. Wow! Gamayng tabang, pilion lang daw tong mga tigulang-gulang na. Manok og isa ka sa akong buga. Mysterious Girl, salamat ha. Salamat kayo. Og para nimo ning episode ni, videohan ni. So imo man gyud ning gihapon nga business no. Kunya karong taud-taud madto pa pud jud mig palengke kay mamalit mig lamas. Para kumpleto gyud atong padangat no, atong ihatag sa atong isig ka ingon. Dapat pod na hatagan, ngayon hatagan no. So mga lola ato ang target karon. Pero bisag dili lulong lola basta tan-aw na ngayon tabangan gyud nato mga kapare ug kamari ha. Sige, sa dili pa ko muadto sa palengke, mangyo ko balik, palihog ko og subscribe og i-click na notification bell button nato diha og like and share na lang pod sa ako mga video mga kapare ug kamari ha. Unya, ayo jud mo kalimot sa pag-message. Kay para mapa-shout out tamo, ma-shout out tamo ha. Parehanin nila no, i-shout out sa nako kay may message man dyan sila. Shoutout na ko ha. Si Pareng Solomon Solibia from Abu Dhabi. Maing udto ka mo dia. Pare ug Mare. Pare, maing udto ka mo dia. Pagkalo kay init ra ba jud kay natin nabita. Og si Pareng Samuel Gomez from Palawan. Pare, magandang araw sa iyo dyan. Og si Florante Karinan from Albay, Bicol. Pare, magandang araw sa iyo dyan. Salamat sa pag-subscribe pare ha. Og si Amy Mahagway from Gloria Occidental, Mindoro. Pare, maing odto sa imo da. Magandang araw sa iyo dyan no. Salamat. Arnold Lugakso from Abu Dhabi. Magandang araw sa iyo dyan, pare. Og salamat sa pag-subscribe. Amping diha. Og si Perdy Marzan Almatus. Og si paring Rainier Lucanas from Camarines Norte, Bicol. Pare, maing udto sa imo da. Magandang araw sa inyo dyan, lahat ng taga Bicol. Salamat kayo sa pag-subscribe. Thank you very much. Og unta magpadayon mo na mag-subscribe sa akong YouTube channel og i-click na notification bell button dia. Puhon sa inyohang pag pinaagi ni ana makatabang-tabang ko sa atong isig kay ngon. Maluwing Ginoo ha. Sige. Bangi ko ninyo. Kay pinaagi ninyo. Matuman ako ang mga plano na pagtabang sa atong isikaingan mga kapare o kamari. O muangyo ko kanang mga advertise ako ang kuan mga kapare o kamari, add na ko diya sa ako ang videos. Ayaw lang ninyo i-skip kay pinaagi ni ana diya man jud ta makakwarta para kuan jud pod support sa ato mga videos mga kapare ug kamari. Mangyo ko sa kinasing-kasing. Tinabangay lang ta porsyon. Tabangan ta mo. Ug tabangi pud ko ninyo. Di na ako dugayo no. Magadto na mi dito sa palengke kadali. Padayon ta sa pag-video. Sige. Standby mga kapare, standby. Yan mga kapare abot na ta sa palengke sa Carmen. Mysterious Gear, ma-online yun nabili. Ipalit ito ng lamas. Para kumplito yun ang imong gatag. Mapaabot din na to. Tara.
Bombay. Tawag ba sa TV? Marimani TV. Tanawan nyo na sa YouTube channel ako ang kuha na. YouTube, Marimani TV. Ay kamo to ano, nagtuo ka, wala na yung muhatag na tao ron. Wala na yung libre. Napa. Sige, sila yung mga ahos. 120. Ha? 150? 150 na lang, medya. Yan. Pangatag na rin ang taon eh, tabangan po ko ninyo. Natay Bombay o ahos. Pila na po siguro nato ni. Para kompleto. Pila na yung kilo ano eh? Ha? 190. Sige, kinilang ako kaya akong pikas-pikasan dito. Sige na. Kana. Abot na dito. Dito mo na, makita mo. Artista mo pa. Para ni sa mga tao, no? Mangyatag. Yes. Makita mo. Kung mukha mo sa Marimani TV YouTube channel, makita mo, ma. Marimani TV. Yes, dito mga kapare-kamare, no? Ayun lang, magic sarap lang. Napulo ka buhok. Hindi na. Mga kapare, kamare, no? Manato palit, balik ko sa balay. Yan mga kapare, no? Mau ni ako ang team na nitamang sa kuha. Pare Adrian, Marimiming. Akong Angel. Akong darling. Kinabangay dyan po siya, no? Kayong anak, kanindot ang Pinoy. Batasan sa Pinoy, no? Kinabangay dyan. Sige. Tara. Ito. Yan. Bila? 5 kilos. 5 kilos. Yan mga kapare, no? Mysterious girl. Gituman dyan ako ang imong hangyo, no? Napatay manok, ha? Mao na, mysterious girl, ang imong giingon sa kuha. Ako dyan ikuha na. Sobra pa gani na. Sobra. 15 pieces ang napalit. Pero barato na kay sa ato amang kapare rapod na nagmalasakit pod sa ako, no? Yan gihatag og barato. Bali pakyaw na lang, no? Nagpasalamat po tani ni Parigaga, Pari Idilyon Socrates. Thank you very much. Salamat kayo, salamat. Salamat kay kumay ka rin mo, wala kayo'y hasol, no? Niabot rin din sa ato ang panimalay ang mga kuhan. Kinanglanon, kining panghatag na to sa ato ang mga lulog-lula karon. So dito, yan, pagpag kayo mo. Risak si Pare Adrian na to. Hi sa followers, bye-bye. Ayan. Ayan, po na yung risak diri sa ako, ano. Ginagmay na tong lamas. Di na to pahasolon sila pangitag lamas, no, mga kapare. Kita ko gana na malinggi ko, ano eh. Hi. Sige. Taro nga. Para ma-equal dyan. Tungod kayo na may blessing niya abot. Atong i-share sa ako mga kaisuna. So, usman ako, mahangyo ko sa kinasing-kasing. Palihog, intawan ko og subscribe diya. O click na notification bell button na to diya. O like atong video and share, no? Tungod kayo sa inganang paagi. Makatabang muna ako na mapabot ko ng ginagmayang tabang sa atong isip kayo, no? Especially na ngayon tabangan din kayo na mga tao. Kinabangay porsyon. Kita mo? Oo.
Yes. Ako sa nina. Oh. Yan ang mga kapare. Manok. Tagsuba kilo ba yung isa ni? Oh, mysterious girl ha? Oh, yan. Oh. Bawal talagang kurakot karon. Eh, panahon ng pagbabago na. Wala dyan ako ikurakot yung kwarta ha? Well, aswan. Hilas one yun eh. Oh. Oh, pakita mo rin ko. Hilas one. Yes. Okay. Ilan na to? 5. Ano kapare no? Oh, nahuman na na mo gipat. Pinagi sa ako ang mga pinalangga ko ang friends. Itabang din sila no? No ni Parimani team. Kaya nahuman na. Karon totoo, baniyon to sa may daan kay basig mapas mo pud me. Ang to diri lang sa no. Kaya nahuman na ta, palihog ko og subscribe og like lang notification bell button na to dia. Ay click pala. Click yung notification bell button na to dia og i-like atong mga video ni share lang ko da. Og hindi na ko tama, nantod sunod na itong panagkita. Dili ka po sa Parimani YouTube channel. Bye-bye. Thank you. Thank you. Oh. Sa nagahasag. Ah, Grasya kayo mong yatag sa buwan. salamat sa video. Oh. Okay.